Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Jumuwa Didi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong pagpamalandong bahin sa itong Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko dyan ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, September 21 sa tuig 2024 ug nining adlaw nga Sabado ang tibuok simbahan nagasaulog sa kapistahan ni San Mateo, usa sa mga apostoles ni Kristo. Ug karong adlaw usab nagsaulog sa ila usab nga kapistahan ang parokya diha sa lungsod sa Aluran, ang parokya ni Senyor San Mateo. Busa sa tanang taga-Aluran, inabanan silang kuraparuko, si Reverend Father Henry Emmanuel Reville, sa atong mga PPC members, mga miyembro sa ka-Giskihan, mga chapel leaders, mga Knights of the Altars, mga Ladies of the Eucharist, mga Eucharistic ministers of the Holy Communion, mga choir, mga tanan natong mga parokyano dinha sa lungsod sa Aluran. Karong adlaw kaning tanan ako mobati og happy fiesta. Usab akong pagtimbaya sa atong amahan sa lungsod dinha, si Honorable Inse Croa, nga siya mao ang mayor sa lungsod sa Aluran. Inuban na usab sa iyang vice mayor si Honorable Jimmy Regalado. Usab sa tanan nga mga konsehales sa lungsod ug ang tanang mga barangay captains sa tanang barangay nga sagop gayud sa lungsod sa Aluran. Busa kaninyong tanan mga Aluranon, happy fiesta, viva Señor San Mateo. Usab nga igsoon ko na ni Kristo ako usab nga pagtimbaya sa tanan natong mga suking tigpaminaw diha nga nagasunod sa atong FB page, sa atong FB live, diha sa page sa GXDD, usab nga naminaw karon sa atong mga sa ilaang mga nakadiiyang radyo diha sa AM 657 ug sa atong FM 100.7. Busa kaninyong tanan nga atong mga suking tagasunod ug tagapaminaw, maayong buntag kaninyong tanan. Happy fiesta kay karong adlaw gisaulog man sa tibok simbahan ang kapistahan ni Senyor San Mateo, usa sa mga apostoles ni Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, nining adlaw nga Sabado, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Daygon ikaw o Kristo. Unya, mibiya sa Jesus niadtong dapita ug samtang naglakat siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo, nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon sa Jesus kaniya, "Sunod ka nako," ug mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon sa Jesus didto sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka mga Pariseo ug miingon sa iyang mga tinun-an, "Nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog sa Jesus kanila og mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit wala makinhanglan og doktor, kundili ang masakiton ra. Lakat ug susiha ninyo kung unsay kahulugan nining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako makinhanglan og halad mananap, kundili kaluoy. Kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, nining adlaw nga Sabado ni kapistahan ni Senyor San Mateo, usa sa mga apostoles ni Kristo, nga maong patron usab sa parokya sa lungsod sa Aluran. Ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 9, unya versikulo 9 hangtod sa 13. In atong nabasa nga sa unang bahin sa maong ebanghelyo, atong nadungog nga kini si San Mateo, gitawag siya ni Jesus nga mosunod kaniya. Unya sa dihang gitawag siya ni Jesus, ang gibuhat ni Mateo, naa siya sulod siyang opisina, sanglit siya, usa man siya kakobrador sa mga buhis. Unya sa laing bahin usab sa pagpadayon sa ebanghelyo, si Jesus ning adto sa balay ni Mateo, unya nakigsalo siya sa mga makasala, nakigsalo siya sa mga kobrador sa buhis, ug niining maong eksena
Gisaway siya sa mga Pariseo tungod kay nganong nakigsalo man si Jesus sa mga makasasala. Kung si Jesus magtutudlo na nganong nakiguban man siya sa mga makasasala, sa mga kobrador sa buhis, nagiilang hugaw dias katilingban. Apan nindot kay mga igsoon ni Kristo ang gitubag ni Kristo. Ingon si Kristo nga ang mga maayo og panglawas wala na kinahanglan og doktor. Apan katulang mga masakiton. Nya mindugang pagit si Kristo maingon siya nga asosihan ninyo unsay but pasabot nini sa balang kasulatan nga wala ako nakinahanglan og halad. Apan ako nakinahanglan, wala ako nakinahanglan og halad mananap o sakripisyo sa ubang kanang translation sa Biblia, wala ako nakinahanglan og sakripisyo. Apan kaluoy kay mianhi ako aron pagtawag sa mga makasasala kung dili sa mga matarong. Kininindot kay mga igsoon ko ni Kristo nga kinibitawng atong ebanghelyo karon nga sumala nga gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 9 una bersikulo 9 hangtod sa 13 nagpahinumdom kanato nining tulo ka mga punto. Ngayon unta kining tulo ka punto atong madumduman permente diya sa atong kinabuhi. Unang punto mga igsoon ni Kristo mao kini nga kitang mga makasasala ako makasasala, kamo karon nga naminaw makasala, kitang tanan nga mga makasala gitawag tas Ginoo. So sama ni Mateo nga siya usab makasasala. Siya wala lang siya kana bitong giilas katilingban nga makasala. Siya mismo makasala nga naman kay ang mga kobrador sa buhis mga maro kay na sila sa panahon ni Jesus. Nga naman kay for example, kung ang ilang kobrahon unta nga buhis kay ang bayranan unta nga buhis sa usa ka tawo or sa usa ka Hudiyo atong ibutang for example nga 300. Unya ang mga kobrador sa buhis ila nang times 3, ang uban times 4. Subot pasabot nga sila makasala gid sila kay nanikas man sila. Unya kanabing tikasan kay igsuon lang na siya sa kawatan. Mormora na sa or kanang tikasan kaluhas kawatan. Nya mo nagibang buhat sa mga kobrador sa buhis. O si San Mateo ding buhat usab niya na. Wala lang sa giila nga traidor kay ang mga kobrador mangod sa buhis sa panahon ni Jesus giila na sila nga kaning traidor nga naman kay nangulikta sila og buhis gikan sa mga Hudiyo nga ilang ihatag ngadto sa mga Romano. Nga naman kay ang mga kobrador sa buhis mas ning dapig man sila sa mga Romano kaysa sa mga Hudiyo. Murang gitawag sila traidor pero dili lang iana. Si Mateo usab makasasala kay nanikas man siya. Ug susama ni San Mateo nga nanikas, susama ni San Mateo nga siya nakasala, nga siya makasasala gayud. Dili lang sa mata sa katilingban apan diha mismo sa iyang kagalingon siya sayod nga makasala apan taliwala ni mga igsoon siya gitawag ni Kristo. Nya kita pod nga makasala gitawag kita ni Kristo. Ops, pero base magsalig ta ba nga okay ra day ko nga ako magpabilin nga magbuhat og sala anyway tawgon po sa Ginoo base moingon ta ba nga niingon ra ba si Father sa iyang pamalandong nga taliwala sa akong mga sala gitawag ko sa Ginoo nya okay ra nako nga magpadayon ko sa akong pagpakasala okay ra nako nga mahimo kong tikasan okay ra nako nga ako mahimong kawatan okay ra nako nga ako perminting mangupya okay ra nako nga ako perminting mamakak kay ingon da ba sa Father nga taliwala sa atong pagka makasasala gitawag ta sa Ginoo o ato ni bantayan gisugod kay kay dili nga ni ha kitang mga makasala gitawag ta sa Dios yes nga taliwala sa atong mga sala gitawag ta sa Dios pero ang tawag mao ang tawag sa paghinulsol o pagbag-o sa kinabuhi. Usbon ko, kitang mga makasasala, gitawag tas Dios, pero ang tawag, mao ang tawag sa paghinulsol o ang tawag sa pagbag-o sa kinabuhi. Susama ni San Mateo, nga sa dihang siya, ning sunod ni Kristo, ato manggiingon din nga, og siya, og si San Mateo sa dihang giingnan sa ni Kristo, og sunod ka nako, o sa gibot ni Mateo, mingtindog biya siya. Buot pasabot nga naay aksyon sa pagbiya. Mingtindog siya og mingsunod kang Kristo. Buot pasabot nga naay aksyon nga siya kanabitong mingbakod. Kay mingtindog, mingbakod og naay aksyon sa pagsunod kang Kristo, mingbiya. So kini nagpakita man kanato nga ang tawag ni Kristo sa pagsunod kaniya mao magid ang tawag sa paghinulsol ug sa pagbag-o sa kaugalingon. Buot pasabot mga igsoon ko dinhi nga kita kinahanglan putang nga motindog. So sama ni San Mateo, kita kinahanglan nga natay biyaan diya sa atong kinabuhi na atong biyaan mao man gyud ang masala. Sa atong pagsunod kang Kristo dili man pwede nga magsunod ta kang Kristo nya naglingkod ra ta sa opisina sa atong mga sala. No. Kinahanglan atong awaton si San Mateo nga siya gitawag sa Dios. Yes, gitawag siya apan diya sa pagpaminaw sa tawag sa Ginoo nga mao ang tawag sa pagbag-o sa kinabuhi ug ang tawag sa paghinulsol siya mintindog
ug iyang gibiyaan ang iyang opisina sa iyang mga sala iyang gibiyaan ug siya mingsunod kang Kristo. So muni mga igsoon, unang punto, kitang mga makasasala gitawag ta sa Dios. Yes, pero kining mao nga tawag, mao ang tawag sa paghinulsol ug ang tawag sa pagbag-o sa kinabuhi. Ikaduhang punto mga igsoon ko na ni Kristo, mao kini nga susaba nga kitang mga makasala gitawag ta sa Dios aron sa pagbag-o sa atong kinabuhi ug aron sa paghinulsol kita usab gihagit nga motawag pud ta sa mga makasala. Dili aron iduot sila, dili aron pakaulawan sila. Apan tawgo nato ang mga makasala nya ato silang dalon balik sa Dios. Mura bag mahimo tang mediator usaba nga sila unta mahibalik ngadto sa Ginoo. Usbon ko nga kita ang ikaduhang punto mao nga kita nga gitawag sa Dios aron maghinulsol sa atong mga sala ug aron magbag-o sa atong kinabuhi. Kita usab gihagit nga ato usab tawgon ang mga makasasala. Dili aron i-humiliate sila, dili aron nga pakaulawan sila, dili aron to put them on shame. Dili ato silang tawgon aron nga sa atong pagtawag kanila, sila usab atong dalon balik sa Dios. Mao ni ang kalainan sa mga Pariseo. Kaya ang mga Pariseo mangod gitawag nila ang makasala katong mga kobrador sa buhis, katong mga makasasala, mga publikano sa Mateo, gitawag nila pero sa ilang pagtawag wala nila gidala balik sa Dios. Nga naman ilang gitawag aron nga iduot gyud, ipakita gyud nga sila gyud makasasala. Mao nang niingon si Jesus dire sa atong ebanghelyo nga lakaw kamo ug susiha unsay but pasabot nini nga ako wala nagkinahanglan og sakripisyo, ako nagkinahanglan og kaluoy. Nya unsa man dinhi sakripisyo mga igsoon ni Kristo? Ato hinumduman nga ang mga Pariseo ug ang mga Hudiyo ang pinakadako ginila nga sakripisyo mao gid ang paghatag silang kagalingon ngadto sa Dios nga pure. Mao bilang kung makasala sila, mag-burnt offering sila, magsunog sila og kanang hayop aron nga kining hayop mao na ang nagrepresent sa ilang mga sala. Nga imbis sila untang ang mamatay gumikan sa sala, kini lang untang hayop ang mamatay gumikan sa ilang sala. Subali nga but pasabon nga kada bitong salun sa hayop ang ilang mga sala ug kining hayop mamatay. Muna mag-burnt offering sila aron nga sila pasayloon sa Ginoo sa ilang mga sala. Aron nga diha silang pagpakasala, dili sila patyon sa Ginoo, dili sila mamatay. In lugar nga sila mamatay, katong hayop ang mamatay, mo nang ilang ihalad kini ngadto sa Ginoo aron sa pagpasaylo sa mga sala. Nga naman kay to keep themselves pure. Pabinang kung makasala sila, kung makasupak sila sa balaod, na sila gitawag nga purification. Nga i-purify nila ang ilang kagalingon aron nga kining ilang kagalingon nga nahugaw gumikan sa sala, ila bitawng mahalad ngadto sa Dios. Ug mao na ang sakripisyo. Ang sakripisyo bot pasabot nga ilang ihalat ang ilang kagalingon, ilang himuong santos ilang kagalingon, ilang himuong pure ang ilang kagalingon ngadto sa Ginoo. Mao nang dili sila makig-uban sa mga makasasala. Nga naman kay kung makig-uban sila sa makasasala daw matakdan sila. Kung makig-uban sila sa makasala, kung makigkaon sila sa makasala, kung muhikap sila sa mga makasala, matakdan sila, mahimo silang makasala. Unya dili na sila makahatag og sakripisyo ngadto sa Dios kay hugaw naman sila, dili naman siya pure. Mao binang makabantay ta sa ubang pahina usab sa ebanghelyo nga dili sila muhikap sa mga masakiton, dili sila muhikap sa mga adunay leprosy, dili sila muhikap sa mga inila bitaw nga makasala sa katilingban. Kay the once nga muhikap sila niini, makig-uban sila kanila, sila mahimong hugaw. O kung hugaw na sila, dili na sila makahatag og sakripisyo, dili na nila mahalat ang ilang kagalingon nga pure ngadto sa Ginoo. Mao na ang ilang sakripisyo. Pero si Kristo lahi. Ang giingon ni Kristo dili sakripisyo nga ini nga pagsabot nga dili ka muhikap, nga dili ka makig-uban sa makasala, nga dili ka motawag sa makasala aron dalon sila sa Dios, dili. Ang giingon ni Kristo nga ang sakripisyo mao gayud ang paghalad sa kagalingon o pagdala usab sa uban ngadto balik sa Dios. Kaya ang sakripisyo dili lang alang sa kagalingon. Ang sakripisyo alang usab sa uban. Ug mao ni ang kaluoy mga igsoon ko diyan ni Kristo. Muna kita atong tawgon ang ubang makasasala, dalon nato sila balik ngadto sa Dios tungod kay ug gumikan sa kaluoy. Mao nang dili sa ebanghelyo niingon si Kristo nga wala ako nangita o wala ako naghinanglan og halad kanang halad sa pagsabot sa Hudiyo
nga dili makikuban sa makasala kay mahadlok ka mahugaw. Kay kung mahugaw sila dili nila mahal ang ilang kagalingon isip pure nga sakripisyo ngadto sa Dios. Mao na ang sakripisyo sa pangunahuna sa mga Hudiyo. Pero mingon si Kristo nga dili na mao akong gikinahanglan. Akong gikinahanglan kaluoy. Kay diha sa kaluoy kita makatawag atong tawgon ang mga makasasala. Unya ato silang dalon ngadto balik sa Dios. Magdungan ta sa atong lakang dias pagtu. Magdungan ta og tunog diha sa dalan sa pagkabalaan. Maningkamot bahala sa glisod nya bahala si og dugay pero maningkamot nga motunog diya sa dalan sa pagkabalaan. Kitang tanan magdungan balik ngadto sa Dios. Usbon ko mga igsoon ni Kristo ang ikaduhang punto. Kita mutawag atong tawgon ang mga makasasala dili aron sila pakaulawan, dili aron ipamukha sa katilingban nga sila gayud nakasala. Kay mao man atong tendency kada batong yes nakasala sila pero ato pag yung ipakuyanap murag nahimo tag kada batong murag nahimo tag radyo ta aron ipakuyanap sa tibuok kalungsuran o sa tibok kabalangayan nga kining tawhana nakabuhat nini nga sala. Dili ato silang tawgon og asa atong pagtawag kanila tawag sa kaluoy nya magdungan tagbalik ngadto sa Dios. Ikatulong punto mga igsoon gid ni Kristo mao kini nga kung ato ning buhaton una nga kita gitawag sa paghinulsol o pagbago sa atong kinabuhi. Ikaduha kung kana bitong matawag atong tawgon ang atong ang mga makasala tawag sa kaluoy aron magdungan ta sa atong tunog dias pagkabalaan balik sa Dios. Kung ato ning mabuhat na mahimo putang susama ni Mateo diha sa katilingban. Gamay lang nga trivia nga kaning pulong nga Mateo gikan sa Hebrew word, tulo ka Hebrew word, mata, natan, ya. Mata, bot pasabot, gasa. Natan, verb siya or action word nga muhatag, to give. O nya iya, mao ni siya ang shortened term sa kanabitaw ngalan sa Ginoo. Subot pasabot, gasa, hatag, Ginoo. Bot pasabot nga ang meaning sa pulo nga Mateo, gasa sa Ginoo. Diha sa katilingban. So kung mabuhat nato ning duha, kanabitaw mutubag tas tawag sa Ginoo sa paghinulsol, sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Ni kaduha, kung ato pong tawgon usab atong ang mga ubang mga makasasala, dili aron i-humiliate sila, apan tabangan sila, magdungan ta sa atong lakang, dias tunob sa pagto, kay ang atong tawag kanila, tawag mas kaluoy, kung ato ning mabuhat, mahimo tang gasa sa Dios diha sa katilingban. Mateo, gasa sa Dios. Mata, gasa, natan, muhatag, ya, Dios. Mahimo tang gasa sa Dios, mahimo tang mga Mateo diya sa katilingban. Kung atong mabuhat kining katong duha ka mga punto nga akong ipaambit kaganina. So muni ang ikatulong punto nga kung mabuhat nato nga maghinulsol, nga magbuhat ato nga motawag ta tawag sa kaluoy ngadto sa uban, mahimo tang Mateo o gasa sa Dios diha sa katilingban. Nya kini naghagat man kanato nga dili pud unta ta mo judge ngadto sa uban. Nga kada bitong moingon ta nga kada bitong self-righteous kay ta ba nga mura bitaw wala ta nakasala nya ko kanang mulantaw tas uban dili bitaw lantaw sa kaluoy nya ko motawag ta sa uban dili bitaw tawag sa kaluoy apan lantaw sa kada bitong panghimaraot lantaw sa paghusga nya dili tawag sa kaluoy apan tawag bitaw sa kana bitong pagdumot o kada bang tawag sa kalagot kay nakasala siya dili unta mga igsoon ko ni Kristo. Kay ang pagkagasa sa Dios dias katilingban mao magigyud kana betong mahimo putang manggiluluyon ngadto sa uban. Kay ang gasa sa Dios mao man ang tawo, kung ang tawo mahimong gasa sa Dios o kung ang tawo aron siya mahimong gasa sa Dios dias katilingban aron mahimo siyang Mateo, siya maghinulsol sa iyang mga sala, magbag-o sa kinabuhi ug diya sa paghinulsol sa iyang mga sala ug pagbag-o sa kinabuhi ug pagsunod kang Kristo. So sama nga sa unsay gibuhat ni Mateo nga siya mingtindog gibiyaan ang iyang opisina nya mingsunod kang Kristo. Kita usab mahimong mga Mateo diha sa katilingban kay ang tawo aron siya mahimong gasa sa Dios kinahanglan nga maghinulsol, magbag-o sa iyang kinabuhi. Unya mutawag usab sa ubang mga makasala tawag sa kaluoy, dili tawag sa sakripisyo sa panghunahuna sa mga Hudiyo, tawag sa kaluoy aron sila
atong mga magdungan tang tanan diha sa atong tunob sa padulong sa pagkabalat o diya sa tunob sa dalan sa pagkabalaan. Maningkamot ang tanan, magdungan tang tanan, kay wala may balaan nga akora. Wala may mingon nga ako ray balaan. Wala may mingon nga ako ray santos. Di, wala man na sa atong pagtulunan nga mingon nga ako ray malangit. Ako ray malangit, kamo may impierno mo. Ako ray may mong balaan. Ako ray makasulod sa ganghaan sa langit. Kamo di mo makasulod sa ganghaan sa langit. Kamo dito mo magyampungad sa ganghaan sa impierno. Wala man na sa atong pagtulunan. Kay sukwahi man na sa unsay gipadayag ni Kristo. Kay mingon si Kristo, nianhi siya aron pagtawag sa mga kasala sa pagbag-os kinabuhi. Nga mingon pa niya ang meaning biya sa pulong Jesus kay muluwas ang Ginoo. God saves. Luwasunta sa atong Ginoo kung kita maghinulsol sa atong mga sala. Unya kung kita usab mutawag sa uban nga mga kasala, tawag sa kaluoy aron sila magbag-o silang kinabuhi o kita mahimong gasta sa Dios. Mateo diha sa katilingban. Magigsoon ko na ni Kristo. Dinhin na lang kukutob sa atong pagpamalandong sa atong ebanghelyo dining kapistahan sa usa sa mga apostoles si Senyor San Mateo. Dili nato kalimtan nga ang pulong sa Ginoo ang ay gayud nga pamalandungan dal-o nato sa pag-ampo atong paminawon permente unya atong paningkamutan atong puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanumdaplin sa sapa. Kansang dahon dili gayud malaya unya tiempo sa timbunga siya mamunga. Igsoon ugman usab usbon ko mga igsoon kada Kristo nga sa tanan nga mga lungsuranon sa ilang kuraparuko, si Reverend Father Henry Reville, sa mga members sa Parish Pastoral Council, sa members sa ato mga leaders sa Gagmayng Simbahanong Katilingban, mga member usab sa Gagmayng Simbahanong Katilingban, ngadto sa atong mga leaders sa mga nakadiiyang kapilya nga sakop sa parokya sa Aluran, sa ato usab nga mga lumilihok sa simbahan, mga Knights of the Altars, mga Ladies of the Eucharist, mga extraordinary ministers of the Holy Communion, at usab nga mga lectors diha sa tanan nga mga choir o sa tanan nga mga lungsuranon ato mga Mother Butlers Guild, mga CWL sa tanan nga mga lungsuranon kaninyong tanan happy fiesta. Ako nang hinaot nga maayo kayo ang atong pagsaulog karong adlaw din kapistahan ni Senyor San Mateo. Ug sa atong pagsaulog sa kapistahan ni Senyor San Mateo, dili unta nato kalimtan nga kita manimba. Kaya kung sa atong pagsaulog, tama na rata sa pag-andam sa pagkaon, which of course is important, no? Okay, pista good, so dapat mag-andam tag pagkaon, yan na may mga bisita nga moadto sa atong balay, atong pagkaon, pero kung atong pagsaulog sa pista, tama na ana, well, wala kita nagsaulog og fiesta. Kaya kung atong pagsaulog sa fiesta sa atong patron nga si Senyor San Mateo, tama na rata sa pagluto sa pagkaon, tama na rata sa pagpagkaon sa mga bisita, ay wala kita nagfiesta. Nagunsa man ta, nag-feeding program rata. Igyo rata nagpakaon, nag-feeding program na tangan naman, kay wala man ta ning simpa. So, busa, sa tagto ana, i-encourage muna kong tanan nga sa pagsaulog ning fiesta ni Senyor San Mateo, especially sa tanang Tagaluran, manimba ta na ay pontifical mass nga panguluhan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwa Didi sa may alas 8:30 sa buntag diha sa parokya nato sa lungsod sa Aluran, the St. Matthew's Catholic Parish diha sa lungsod sa Aluran. Busa usbon ko, awhabon ko kamo nga manimbag yun ang tanang Aluranon sa pagsaulog sa fiesta ni Senyor San Mateo. Ang mangulo sa misa ang atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwa Didi, usab kani napoy mga ubang kaparian nga mo celebrate sa maong misa. Kay kung dili ta manimba, kung walay misa, kung dili ta manimba sa pagsaulog sa atong patron, sa kapistahan sa atong patron, na kung tama na rata sa pagpakaon, wala ta nagfiesta ha. Usbon ko, wala ta nagfiesta. Nagunsa man ta, nag-feeding program rata. Ngaysuon, dili unta ta malimot sa mga leksyon o sa mga pagpamalandong, sa mga punto sa pagpamalandong nga atong na dadungog karong adlaw. Uban sa pangliya sa atong mahal nga inahan nga gitawag natong misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Dios unta nga makagagahom sa tanan, magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw, happy fiesta, viva Señor San Mateo ug ki Dios les siempre bendiga.